Gipahigayon karong hapon ang nationwide launch sa alas 4 Kontra Mosquito sa Department of Health. Ug sa Davao City, gipahigayon kini sa buhangin. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, dinhi sa Davao City sa Sandawa Gym sa Spring Valley sa barangay Buhangin proper gilusad ang nationwide campaign nga alas 4 Kontra Mosquito. Mao kini ang gihingusgang kampanya sa Department of Health batok dengue diin giparawagan nga manglimpyo gyud matag alas 4 sa hapon kanus asagad aktibo ang lamok. Mamahimo matud pa nga gubaon ang mga ginaitlugan sa mga lamok aron likay sa sakit nga dengue. Nanguna mismo sa pagrekorida si DOH 11 Regional Director Dr. Abdullah Dumama Jr. ug iyahang kauban si Kapitan Omar Duterte. Tumong niini nga malakip gyud ang tanan sa paglambigit sa pagpanglimpyo ilabi na ang paglikay nga adunay mapondo nga tubig. Dinhi sa Davao City as of second week sa January anaa sa 141 dengue cases na ang natala sa Davao City, usa ang patay. Makaalarma matud pa ang maong ihap apan niubos kini itandi sa susamang period sa nakalabayng tuig nga 263 cases ug 3 ang patay. Sukad karong adlaw mas pakusgan na ang kini nga alas 4 Kontra Mosquito pinaagi sa pagpanglimpyo matag alas 4 sa hapon. Sumala sa DOH 11 nanawagan sila sa matag balay nga maglimpyo gyud ug iabo tong mga napundo nga mga tubig kay diha mangitlog ang lamok kay ang dengue delikado ug makamatay. Sara. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.